So mao din nga barko among gisakyan mga Inday no, Pilipinas, Cebu. So kukalyong na siya kay lagi daghan kay pangutana sa akong comment section. So anyway, mayong adlaw di ay sa tuang tanan. So karon tubago na nako inyong mga pangutana og tagpila ang plite. Og kani nga barko mga Inday no kay Pilipinas, Cebu. So padulong pa mi og Cebu ani. So mo nay ngalan sa barko nga kukalyong among gisakyan. Og mausad ni ang tourist room nila. Og base na tingala mo nganong wala pay sulod or nganong wala pay mga tawo ang kani nga barko nga kukalyong. Kay lagi mga Inday kani nga barko is nagsugod ni sa Iligan City to Cebu City. Kung taga Iligan City ka or sa Iligan City ka mo sakay sa kukalyong is wala pa jud ka na siya tawo nga daghan nga kauban niyo og sakay ana nga time. Kay ang daghan magumanakay na aning barko mga Inday no sama aning ni inani na nanay mga tawo jud sa sulod kay naana sa Osami City ang pinakadaghang mga tawo ang manakay sa kukalyong. Pero kung nagsugod mo sakay og Iligan City so wala pa na siya tawo so pwede pa nimo malibot ang tibuok barko. Og diri sa tourist room sa kukalyong mga Inday no is komportable sad kay kadiri ka matulog kay lagi bugnaw kaayo. Ug ang pamiliti sa daay mga Inday no is magdepende sa lugar kung asa mo magsakay. So ang uban mo kung comment is pila daw plite Cagayan to Cebu. So wala ko kabalo mga Inday no kung pilay plite Cagayan to Cebu, Leyte to Cebu kay lagi dili man ko taga diha or wala po ko kabalo unsay pila di plite diha sa inyong lugar. Kay taga Iligan man ko so Iligan to Cebu ra man ni ang amo ang gisakyan nga barko god. Kung wala mo kabalo sa pamiliti daay mga Inday no kung asa mo nga lugar nga gusto mo sakay sa kukalyong so pwede mo mag-search sa ilahang page or pwede ra sad mo motawag silang opisina mo tana mo og tagpilay pliti sa ilaha karon. Ug nasa day nag-comment sa akong laing nga video nga lagi daw ang CR daw sa kukalyong is bati ug baho sa daw ang ilang CR diri. And yes mga Inday no, ang ilang CR diri is dili jud siya promising nga nindot ug dili po siya promising nga humot. Kay lagi wala man tay choice kun dili mangihi jud ta sa ilang CR pero ilang CR para nako okay ra man sa di masad pud ingon nga baho jud pud kay ilang CR. Siguro sa kadaghang mo gamit sa CR so manimaho jud na ang ilang CR. Ug usa day kamalimot mga Inday no, so nasa day mga pangutana nga kung libre ba daw ang habol ug ang hapin sa inyong bed didto sa tourist room. Og yes mga Inday, libre ra jud na ilang hapin sa ilang bed ug ang habol kung naa mo sa tourist room. Mo nang di mo dapat mabalaka kung wa mo'y dalang habol. Og anyway, mo ra dito akong i-share sa inyo. I'm Emily and thank you for watching mo nang bye mo. Oy.